nagdaos bagyo mga guy. Ba! Hoy! Bye! Tara! Ikaw serbato ha, hoy! Ikaw serbato ha, naisakin na na. Umaga. Among gipangita og asan lipit ang bagyo kay among badlongol ga. Dili mayo lang gibuhat. Di mo na sino nagdaan. Sakay siya dito buwan. Sa Johnson. Ako magdaan sa tricycle. Sakay. So udit ko no ka, sakay no ka Johnson. Ako tugaton. Nya, kung pas mga Pilipinas nakatangbil naman so ay problema. Kasabot ang tangbil mga ganito o nisalig sila sa Ginoo nga di masipte ra may mga ga. Matawag ako. Nice good. Mo na siya pasabot sa ang mga taga Pilipinas tangbil. Aminin nga na mga ga. Dako may pagsalig sa Ginoo nga kami. Iyaraming ipalayo sa mga bantay nga mahitabo. O keep safe na mga ga. Amping mo diha. Masam gyud mo karon kay gumos bagyo. Sama sa mga diri ah. Salamat may mga ga kay medyo mamasahiro ito may mga ga. Mamasahiro eh. hinay. Mamasahiro ito. Hinay pang hangin mga ayok nga. Sorry, kabasa nun. Inani lang kung ano? Nandun mo man ba? Siga, para sa ito mga kinapamay lakpon, napamay angay bayaran. Ayo. Nabi addresser. Wan. Nabi kuan. Ngay ta mig relief goods. Ay bagyo dire? Ay bagyo dire bas? Ha? Ay ugaw kon teloy. Ugaw limito. Sod niya? Ka mo pilap mo. Pero kanina ka mo pilap. Super so good mo dire bas. Ay problema bagyo dire. Raw. Hatag mig relief goods. Ako, matik na ko ako. Liti ko no. Relief goods. Sa liti mo sa Sabi liti. ano? Oh, okay ra kay dire sa dakit mga di kay sa kusog dire, di ba? Bas? Di kay kusog. Ang kusog dire, ang amor king ka kuan. Kusog mo laag sa pagbagyo, laag lang yapon. Wala bas, ay pulo na ako bas. Ora. Nga nagurta. Ina kung kisa tayo mga nang wala pang pagpangandam, ari lang ato lang ipon nila. Wala, nga nagurta. Napa-register rin sa mga andre mga nakita noon basketball club. Kaya kuan mami, hilig mig basket. Balag di kayo hilig basket semua, basta kay kami hilig mig basket. Hilig. More. Diha ra nagdaog tanan. Mong hilo ato yung zero kwan. Violet. Laya na. Kasi naglaya. Pila sa tadre hinabang ha. Laman kayo. Biyara sa hinabang ha. Pila pa sa tani. Kasi kada relief goods. Waga. Wag. Padong na Violet no? Walag. Medyo ma-feel lagi na mo ang bagyo diri. Kaya kusog-kusog ng hangin. Muli sa ngayon. Walag. Kuha na. Sige lang mura eh. Mura lang hapon. Kusog-kusog na yun. Ay, ibang tugnaw no. Wow! Jamaga! Amin padong na muli. Ang ginaw. Ano nga na bira ka? Mas gator na. Ano ka ba naman yo? Tugnaw ya. Palaman. Maga. Wargot. Makita na hangin mga ka. Sa una, di ba makita hangin? Karon makita na. Kita hangin. Gago. Tigon gino. Tanawan John. Naligo na ka? Bagyong, ba't yung pangalan eh? Bagyong Odette? Tawag na ko si Bagyong Silong. Kaya bala na friends, kaya bata-bata mo ko. Daging payo ko. Tara. Kalo bitaw ni gawas.
Aga. May nang bagyo kay lami atong sundan. Ihaw ang manok, nabitay ni tay. Isa no. Kana na kusugan ko Andre hangin tradition kusog kayo. Pero kamo diha nga igo sa kusog nga bagyo amping mo diha. Mga awas mo dire kay alas 3 sa pa may paniud ko. Sige uwan lang, sige na kaon. Sinag puyo bay. Mao na gining bagyo mga gano. Puyo ta diri bay kay di may siglaag bagyo. Mao siya tanan nga adlaw no. Tanan mo sa tanan karong bagyo ha dai. So keep safe everyone. Amping mo diha mga ga. That's all for today. That's all dam sig balik. Mao to siya. Ganoy TV ani out. Bye-bye.